Broadcasting from a city gearing to become the next Singapore. An emerging ideal investment hub of the Philippines. A city that stands out. General Santos. General Santos. This is Brigada News TV. Metro Jensen. Para nadunggan sa LGU. Daghang salamat sa LGU na naminaw po jud sila. Na kinahangla nato ning Citizen Summit na naadaw mo tong eksplanasyon ni Doc Fidel eh. Nay representante ang mga tricycle driver, nay representante ang nasa palengke, ang tanan na sektor sa GenSan diri sa tuang komunidad na maapektuhan gyud sa bisan unsa pa nalakang sa gobyerno when it comes to COVID-19. Sana ma-invite ninyo mga kagawad, mga barangay captain na magsige nag-post sa Facebook. Sige, Grant, o diha mo sa summit, mga kabrigada, kay citizen man po mo, para madunggan sa atong gobyerno, actually, gobyerno man po mo, madunggan sa inyong kaugalingon ang inyong gusto ingon. Diba? Oh, guwapo, hindi naman naka-livestream. Oo, oh, mas nindot. Para tinaw yun ang mga tao. So, tapos na yung nag-monitor dapat sa comments, kay para mabasa. Citizen yun eh. Para mabasa na dayon, kumbaga interactive siya na citizen summit, na nag-monitor sa comment, tapos na ay time na, okay, as of for this topic, for this issue, mauni ang comments sa mga netizens. So, nag-check dito asa diri ang mga valid na comments para mahatod. Or, better yet, kinama na kung i-Facebook Live nila, makita na ito tanan unsa ang comment. Correct. Dapat, ana, para interactive, transparent, ug naay accountability tanan. Dili lang gobyerno kita pod na nagatanong. Kasi very important ni kay ang laban nato kontra COVID-19 mga kabrigada, laban ni sa tanan. Oo. Oh, thankful jud ko na at least naging way ta, no? Para madunggan nila. Thank you. Sinurpa mo naman episode namin. Pero bitaw, salamat. O, syempre, maghulat agyan ta og EO mga kabrigada. Since issue ra gyud gihapon nato mga kabrigada ang COVID-19 ug unsa unsa atong mga lakang adlaw-adlaw, walay undang mga issue na dapat ato hisgutan. Mga issue na mahinungdanon sa atong katilingban, gusto namo mahibawan sa atong issue karong buntag, anong say mo? Nagapadayon gihapon karon ang pagsaka sa kaso sa COVID-19 sa nasud Pilipinas. Dinhi sa dakbayan sa GenSan, ana sa 693 ang ihap sa mga aktibong kaso sa COVID-19. Kung asa, ana sa 5,339 ang kinatibukang ihap sa mga natakdan sa virus. Maong ginahawag sa mga health expert ang publiko na kung makasinati og mga sintomas sa COVID-19, mamahimong magpa-test sa pinakaduol na COVID-19 hospital o sa mga RHUs. Apan, daghan sa atong mga kabrigada ang hadlok nga mopailawom sa swab test tungod sa proseso niini. Ning milabayng Abril karong tuiga, mi arangkada na ang RT-PCR saliva testing sa GenSan pinaagi sa Philippine Red Cross GenSan Sarangani Province Chapter. Sigun sab sa Philippine Red Cross, aduna kini 96% na accuracy rating. Apan sa research sa University of Illinois Chicago, usa mo kabot ang accuracy rating ni ini sa 99.9%. Ang maong test nagkantidad og 2,000 pesos. Apan tungod kinahanglan pa nga ipadala sa Cotabato City ang mga sample, adunay 500 pesos nga patong dinhi sa GenSan. Kalabutan ni ini, nag-anunsyo ang Department of Health nga lakip na Philippine Red Cross RT-PCR saliva test sa tanang official laboratory results nga ginabuhat sa nasod Pilipinas. Ginalauman sa DOH nga mas daghan pa ang magpa-test pinaagi ni ini. Padayon sab nga ginauhag ang mga eksperto o sa mga eksperto ang publiko nga tumanon ang health and safety measures aron malikayang mataptan sa COVID-19. Kent, anong say mo, especially ikaw, niagi ka sa swab test na RT-PCR test. So, pwede ni mo i-explain usab sa mo unsa ang difference aning saliva ug ang imuhang swab test?
So mga kabrigada, katong giagyan ako kay katong ni Agi nagpa-swab test man ko. So ang buhaton ana kay syempre mag-text ka diba sa ato ang mga RHUs kung kanusa ang gusto mo na magpa-sked o swab test. Pero i-ask nila kung ako nganong gusto mong magpa-swab, parang nag-uli ba kagikan sa gawas or ang imo ba ang mga rason ni ana. So once nga nag-abot na ang imong schedule, adtuan ka na either ikaw mag-adto sa ilaha pero dapat na kay private nga sakyanan. Pero kung wala, adtuan ka sa ambulance sa RHU sa imong barangay. Tapos pag subo didto, dalon ka nila sa area kung nasa nagapatigayon o gano og swab test. So para sa ako sa San Isidro man to siya nga gym. So didto bali nagpila mi gipangayo ang amo ang ID, tapos after ato gi-verify ang amo ang information, tapos gi-swab mi. So ang experience mga kabrigada medyo bago siya na sensation kay tuslokon man imo ang ilong pati ang imuhang ano ang lalamunan bitaw para magkuha sila og sample. So murag feeling nako na duna gani mga bata nga uban bitaw nga arang nagahilak orang na lisdan pa ang mga ano ang mga health personnel dito kung paunsa nila kuhaan og test kay sakit lagi feeling ko. Paano sa lalamunan? Abilon? Lampas. Tilao ka ta? Wait, pag-ana, isa dire? Dire, tapos dire ah. Isa pag-ana, okay? So yung ato, medyo dili siya okay siguro para sa uban nato na kabrigada. So maayo jud ni nga aduna tay option bitaw kaning saliva test. Kay kuhaan ka lang og sample, actually naka-addo mi ani eh, katong pag itong pag-launch nila din sa Jensan. Sinaw sa mundo. Well, not yan. Ginadaman ko. Diri-diri. Okay nga to. Tapos? So ka to, dali lang siya kay siyempre, di ba, murag same lang gihapon. Pero ang pinakaiba lang, kay magbutang ka lang og laway sa, ano, sa vial. E nga to, tapos... Mandura ka. Oo. E nga to lang. So, ug maayo pod kay gi ano di ba kay gi accept na sa DOH nga usa pod sa mga official nga laboratory result ang kaning saliva test. So pero para sa ako agud go ang issue ko dili katong ano eh katong sa kasakit sa ilong kay kung sa swab test abi magulat ka pa og pila ka adlaw. Mm-hmm. Whereas kining sa saliva murag pila lang ta ka adlaw i-email dayon sa imuhang ano ang result. Ah. So kung kadali ka or nagabiyahe ka mas okay kung magpasaliva ka na lang. Ah. Saliva test. Okay. Uh-oh. Oh, pa na si Justin. Justin ang same. Bakit dito siya mo-ask ba? Ikaw, ano yung same mo? Hindi mga kabrigada, akong concern na, Ani, ano na ba siya? Libre na ba? Kaya ang swab test, libre eh, di ba? So, sa RHU. So, mabayad gihapon ka. O, kanang ginaingon na maghulat pa kagpila ka adlaw, katong libre. Pero sa mga ospital, pila naman ka oras, magawas na gidahin ilang resulta, mga kabrigada. So, nga nung ingato kapaspas sa mga hospitals, if kaya naman natin sa gobyerno, sa mga RHU natin, na maglabas pala agad ng resulta. So nga no, naayuban man God na pila pa kaadlaw, so naglaag-laag na siya, kaya wala pa man siya result, di ba? Oo, di na ito na sila mapugnan. Nga no, babantayan, dyan na ninyo isa-isa diha mga kabrigada. So, ang maganda lang dito, if yun, nagmamadali ka, pero pila man po din kaadlaw, sa kagayan pa man dalon ang, ang imuhang saliva, yun lang, mas convenient na siya, kay tungod lagi naayusahay, di gusto magpatuslok sa ilong, kay ngilngig daw ang feeling, marakag kanang nakatulong bitaw niya gusto nimo igawas pero magkan oo di ba marag kanon no ayan naa-achieve tayo usahay ang kanon ba do sa tong ilo naligaw pero bitaw mga kabrigada on the other hand mas easy na para sa mga kabrigada nato nga makapag-swab test or saliva test. Ikaw, Dilo, ano sa'yo? Ano yun? Usa ulit to Kent? Mura siya, karang nagkaon ka good, tapos na nag-joke sa imo ha, tapos arang nakadlaw ka. Mm. Di ba ka tumurang ka isa lang nag-pass? Kani siya murang nagbalik-balik ang kanon sa imo. Ang ino. Inaanaan. Pero pas-pas man siya, yana. Pero sakit lalagi. Kaya nga talaga, ayun. Discourage na kayo ang mga tao na magpa-swab test. Una mga kabrigada ha, i-differentiate na itong anong kailangan yun ang RT-PCR test, saliva test, o anong ang antigen test, o itong rapid test, ano lang na, supporting lang na, o kung asymptomatic ta. Because sa iyang accuracy rate na kung naadyun ang virus sa itong kalawasan kay parehaning rapid test, we all know na kung humana ka sa COVID-19, may posibilidad mo positive gyapon ka because naana kay antibodies kay mao na to ang gina-test dira. However, kung diri sa
RT-PCR test o kaniatong saliva test, kani sila currently, kung naagyod ang virus ay mulawas, dira ni ma-determine. Maunang naapod tay antigen test na 30 minutes lang ni ginahatag po sa RHU. But, ginarecommend lang ni nila sa mga tao na asymptomatic o kinahanglan ng yun ang results, pwede ta mag-antigen test. But, if mo positive ta sa antigen test, kailangan na gihapon mag-RT-PCR test. O kung naagyod ay symptoms, wala na nila ginarecommend tong rapid o antigen. Kaya diretso ta sa RT-PCR o saliva test. Na karon pati ang saliva test, mga kabrigada, valid na na sa tanan documents. Labaw na kung mag-travel ta, musulod ta, lahi na mga cities, valid na po ng saliva test. So ang maayuan ni karon naanatay option. Ang problema, kung wala tay kwarta, wala gyud gihapon tay option. Kaya dito ra gyud ta sa libre, di ba? Pero kaning testing unta ang panawagan nato sa gobyerno kay kita bilang mga citizens, kabalo man ta wala tay choice kundi musunod ta sa mando, musunod ta sa requirements. Pero panawagan nato sa tuang government na unta kung kaya ha na pareha sa gingon ni Justin mapapaspas ang proseso sa pag-release sa results kay diri katong first case nato diri sa may kalumpang na katubang mga LGBT to no na nigawas na kay wala pa ilang results itagay. during ilang quarantine period kay unlike na lang kay Kent, nag-anak ka Kent na depende sa imong rason ngano ka magpa-test sa RHU. Mm-hmm. Curious jud ko unsay imong rason ato? Ngano nagpa RT-PCR test jud ka na asymptomatic ka? Dili ko asymptomatic baka to na tayo. Yes. Pero salamat ang nag ang asymptomatic ka. Nagdap pala kasi asymptomatic ka. So, nag-curious jud ko kung nganong nagpa RT-PCR test ka knowing ka na 10 days ang meron result. Meron ka ba? 10 days. Oy, meron. Positive? Oh, pero 10 days. Kabalo ka 10 days. Oh, ano siya bali nung pag-schedule mo, kunyari, 8 ako nung nagtawag sa RHU. Ah. So, 2 days before ang ako ang sked, bawal ako na magawas. Oo, oh, na. Obedient. Sa nga to. Hindi, bawal kita. Kasi pwede lumabas pero may pinapasok naman. Hindi, oy. Nag-party sila. To. Pero kay ang goal ko, Judabi, kay siyempre, di ba, nag-ingon mo ng ato ang mga health expert, nga ako nang pa-vaccine, na kailangan negative jud ta sa COVID kumbaga kay kung naman tay COVID after nato maka-recover magula ta og 90 days arong magi-effective jud ang vaccine kay kung naman tay COVID tapos nagpaturok ta dili do gyapon na effective. Wala, oo. So ang point mo Kent ngano ka ulit nagpa RT-PCR kato kay para sure lang jud ha. Para valid ang absent. Dito mo ang tinod. Mga kabrigada, kani ginahatag na mo sa inyo kung unsa pa ang mga option na pwede ninyo mabuhat para ang atuang day-to-day activity, paspas, kung unsa ito mga requirements, mas paspas mo ang kini. Pwede na ito matry ang saliva test. Maong makasturya na ito karong buntag ang otoridad para tubagon ang atong issue. Live via phone patch ang administrator sa Philippine Red Cross GenSAR chapter, Ma'am Merly Gludo. Ma'am Merly, sa kahataw na morning sa Imuha. Good morning! Yes, Ma'am Merly. The last time we talked, Ma'am Merly, katong bago pag yun nato gina-introduce ning saliva test, dili pa valid ang result sa tanan na requirements. Mura gina-proseso pa lang to sa Red Cross na himuon siyang valid na gyud na pwede ipresenta. Pero karon Ma'am Merly, on sa atong update, pwede na gyud ni lusot na ni sa tanan requirements. Yes, ma'am Jen. Valid ni siya tanan ang resulta. Ginakuanan ni siya sa ato ang Department of Health. Okay, accredited so, na ang result siya. Akin na ang result, kailangan mga report daily. Okay, so at least karon ma'am Merly, kung mag piliyo na ito na saliva test, dili na ta ma'am problema na base dili dawaton sa ubang ahensya, ubang syudad. So tanan na gyud ni Ma'am Merly, okay na ang saliva test. Yes, ma'am. Yes, okay. Ma'am. Nanatay order gikan sa Department of Health. Mm-hmm. So kabalo na pud ang tanang RHU na to. Okay. Ma'am Merly, kaning saliva test, tagpila ni ulit Ma'am Merly o unsa kadugay bago nila makuha ang resulta?
Okay, ang sanay ba test, ma'am, ang cost niya, testing fee is only 2,000. Mm-hmm. However, karon ato pang ginapadala sa atong molecular lab sa Cagayan, the Oro City, so naami transportation expenses, no? So, nag-charge me additional handling fee of 500. Okay, so 2,500. So, ang result niya, yeah, 2,500. Ang result is 2 to 3 days. Mm. Halimbawa, karon sila nakuhaan og saliva specimen, mm-hmm, ugma ang testing kay biyahe pa man namo. Okay. The following day, early morning, nagawas na ang result through sa ilang mga email. Ah, so mo itong ginaingon ni Kent na ma-receive rag yun sa email ang resulta after 2 to 3 days. Pero Ma'am Early, since nakapatay transportation, yes, sa specimen nato, ang kahadlukan sa uban nga base magresulta pud ni sa false positive. Kay kabaluta Ma'am Merlin na naabuyay mga ana na resulta ang RT-PCR test na ang first test positive tapos ang sumunuray, ang sumunod na ng mga test kay negative na. Kanibang sa live test nato Ma'am Merlin walay tsansa na mamahimong false positive. Actually ma'am, ang kita nagapadala ta, nagihapon tayo, pag-prepare na ito, na tayo cold chain na ginasunod, mm-hmm, no? So, kana siya, pag isunod na ito na siya sa testing, naiuban niya i-rerun tungod kay most probably naapaka sa gray zone. Mm-hmm. So, mga na siya i-rerun. Pero mo ingon ka nga na ay false positive or unsa man false negative, kuan na siya ma'am, depende na siya sa ato ang pagpa-test. Kay ang uban pananglitan, nagpa-test sila og ilahang specimen, kuan na kaning naan ola na siya sa ato ang ginatawag nga window period, no? Okay. So, kay di ba ang ato ang kuan na to is 14 days. Uh-huh. So mao na siya nga amo na silang ginaguide, naay uban nga magpa-test. Pananglitan, giubo na sila karong adlawa. Oho. Oh. Okay. So, ang uban, ana, ginapangulat sa gyud namo og 5 to 7 days, mm, para makita gyud nato ang result nga tinuod. Pero accuracy ani Ma'am Merlin is 96%. 96 to 98% okay, ang atong accuracy. Ma'am Merlin, is there a chance na mamahimong malibre ni sa gobyerno ang saliva test? Kay mas dali siya para sa katauhan o mas barato po siya, mas ma-afford siya sa gobyerno? Naana ba ni in the talks na ba na Ma'am Merlin na ilibre po ang saliva test? Sa pagkakaroon ma'am, hindi pa na tumakuan ang PhilHealth. No, kaya naapan ni problem sa PhilHealth. Ah. Ang naka-chart pa lang sa PhilHealth sa pagkakaroon is ang swab. Kaya nag-swab man po ang Red Cross. Pero sa Jensan, wala pa na muna practice tungod kay kinahanglan nga matest na yun ang swab. Hindi pwede magdugay. Okay. So mga kanusa ka... Wala pa tayo PhilHealth. Mga kanusa ka, Ma'am Merlin, na base maging libre na po ning swab test? Sa pagkakaroon, ma'am, amo pa nang gina-arrange with PhilHealth para ma-enjoy food or magamit po sa mga tao ang ilang mga PhilHealth. Ma'am Merlin? So, karoon, mas outfit ta. Okay, let's encourage our viewers, Ma'am Merlin, na magpa-swab test o kung kinahanglan nila mas paspas, although na ay bayad, diri sa Red Cross magpa-saliva test. Yeah, ang Red Cross is an auxiliary government, nagatabang ni sa government, no? Katong mga dili ma-accommodate or wala pa, dili pa pwede sila i-test sa Department of Health, pwede sila mag-adto sa Red Cross. Open ang Red Cross within Region 12, nagatesta o saliva RT-PCR. So, sa pagkakaroon, among experience, ang uban is parehas anang ganito, requirements sa ato ang pagpanarabaho. So, pwede po na muna siya i-cater. Ma'am Merlin, sa mga wala pa kabalo, asa ang Red Cross diri sa Jensan? Asa sila pwede mo adto? Unsa ilang pwede na number na i-contact? Okay. Ang Red Cross na alang siya sa likod sa City Hall or ginatawag na mo og nata sa City Hall compound. Doon sa Boy Scout
or pwede sila mo ato diha sa may oval gym, may bawaan na nila kung asa ang Red Cross. So ang contact number na to hotline is 552-4323-0918-922-0170. Daghang salamat, Ma'am Merly Gludo, ang administrator sa Philippine Red Cross GenSAR Chapter. Mga kabrigada! Padayon na sa paghataw, mga kabrigada, niya natong kudlit sa kinabuhi or lagay ng kapalaran ngayong araw ng Lunes, June 28. Sagda na to sa mga Aquarius, pairali ng inahon at pagunawa dahil magiging malapit ka sa mga taong pikon at mainitin ng ulo. Sa mga Pisces naman, ang paglilibang ay magdudulot ng kaligayahan pero iwasan ang labis na gastos. Sa mga Aries, huwag maghangad kung alam na imposibleng mangyari. Laging maging humble sa kapwa at huwag magmataas. Sa mga Taurus naman, taglay ang pambihirang talas ng isip na bagay gamitin sa pagsasaliksik. Makakatawag ka ng pansin sa kausap. Mga Gemini, tampuhan at tinanakit ang mapapala kung hindi pairali ng pagkamahinahon at pagpapakumbaba. Sa mga Cancer, gugulatin ka ng kaibigan, kamag-anak o kasamahan sa trabaho dahil o kung ito ay katutuwa o hindi, ikaw lang makapagsasabi. Huwag ipagkait sa sarili ang pagkain gustong kainin. Paminsan-minsan, mag-relax din. Mga Leo, magandang palatandaan tungkol sa pag-ibig. Kung isang Taurus na makikilala, makakarelasyon mo siya. Sa mga Virgo, tanggapin ang pagkakamali. Kalapit ang kaluwagan ng kalooban. Mapapalipas ang kaguluhan ng isip sa paglilibang. Sa mga Libra naman, walang tao na hindi naghahangad ng kaunlaran sa buhay. Para matamo ito, baguhin ang maling paraan. Scorpio, kung may duda, huwag ituloy dahil tiyak hindi maganda ang magiging resulta. Laging maniguro. Sa mga Sagittarius naman ho, kung magkaroon ng problema, alamin ang dahilan. Agad baguhin ang paraan para di na maulit. And finally, Capricorn, nakapaligid ang mapagsamantala, mandarambong at mapagbalat kayo. Mag-ingat at laging maging alerto. Yan ang lagay ng kapalaran na araw-araw mong inaabangan sa Morning Hataw. Daghang salamat, Justin! Mga kabrigada, sa Gatanaw sa Tua, live via Free TV Channel 39. Good morning! Diya sa Barangay Dadiangas East, North, South, West. There is a Jensen. Kita lang siguro ang syudad na naay North, East, South, West na mga barangay. Good morning! Good morning! Good morning din sa inyo, Hadira! O sa mga fans ni Kent Abrigana, dira sa Jensen Public Market. Good morning! Tagaagi daw ni Kent. Ana sila sa to, Kent. Taginaingon sa imuhang mga fans. Dira sa Morning Hataw. Morning Hataw. O dira sa may NBI, sa mga Sika drivers na to, dira, na nagatanaw Morning Hataw. Good morning sa inyo mga angkol. Sino si Jessa? Jessa? Huh? Oh, atong ano classmate ko, good. Iteri. Hawod mo kayo hindi. Sige, oh, yun na lang na Jessa. Good morning, Jessa. Jessa Saragosa. Jessa, mga kabrigada, sa inyo po na nagatanaw sa cable, o syempre ang Free TV, o ang Facebook nato na murag na miss nato karong buntag. Uy, si Badan daw, gatanaw na taga Barangay City Heights. Good morning sa imo dira Badan. Ang mga ginaayong dalan diri sa Barangay Mabuhay unta mahuman na kay lisod kay bagipit ra ba kayo ang mabuhay no ang two lanes. Mm-hmm. So unta di na ta magdaghan pagrason basi na na po yung problema sa contractor unta mahuman na nato kay kinahanglan gyud dira sa Barangay Mabuhay kay isa na na sa pinaka traffic na area diri. Unsa pa ba ang mga under drainage construction karon? Oo, etong Mabuhay Road drainage mm-hmm. ang kinaayos hindi ang daan. Ayun, pero dili mm-hmm. mabutang nga nagsimento po dira ang gilid. Murag dili man, oo. Sa ibang kaya parts. Ang plano nila, oh. Ana, no? Asa pa gani ang under construction karon na nagalisod po dugagi? Ah, diri sa may Yumang. Na ginaayo oh, niri. Oo, na ng kanal na oh, Yumang kanal. Drainage pod. Unta maayo na dyan. Unta mahuma na. Di nato hulaton ang time frame bago ang election. Bago mahuma dito, na. Dito sa may brigada, may naayos din tayo. Bagong building. Ang kabrigada foundation. Alam mo sa Puro Paradise, ato hinadtuan na mo permi ba kay uh-huh. sila abi mo las murag catch basin ang ilahang mga ginaayo ba karon amo to murag nagsaad man daw ang ilahang LGU didto ang arang-arang ang barangay doon kasi lokal nga panggamhanan sang barangay Tambler ba nga oh uh-huh. nga na ngarang buhatan daw og drainage kay tuni agi good February 14 nag-abot diri ang tubig daw nila dira okay. Katong nagkusugong ulan. Sige. Subaybayan nato na ang mga projects, mga construction. Diri ninyo makitaan sa brigada, mga kabrigada, kung unsa na ang mahitabo sa atong syudad. Kay syempre, ang brigada,
Pilipina, announce na ato ni last week na natanggan na ta og 25 years na franchise, mga kabirgada. Mong pirmado na ni Pangulong Rodrigo Duterte ang balaod sa dugang 25 katuig nga paglugway sa validity sa franchise sa Baycoms Broadcasting Corporation. Ang Baycoms Broadcasting Corporation usa ka license alang sa majority sa mga istasyon nga gipang iyahan sa Brigada Mass Media Corporation. Gipahigayon ang reenactment sa pagpirma sa 16 ka balaod sa Malacañang kon asa lakip na niini ang Republic Act 11555 kon an act of renewing for another 25 years the franchise granted to Baycoms Broadcasting Communication. Nasaksihan kini ni co-sponsor sa mga balaod nga si Senator Christopher Bongo ang ceremonial signing sa pangulo. Nakatakdang amyendahan ng bagong balaod, Republic Act No. 8717, an act granting the Baycoms Broadcasting Corporation a franchise to construct, install, establish, operate, and maintain television and radio stations in the Philippines. Tuig 2013, na-acquire sa Brigada Mass Media Corporation ang Baycoms, lakip na ang ilang istasyon nga Bay Radio sa Jensen kung asa makitaan kini sa main office og karon usa na ka Brigada News FM. Ang BMMC usa kalakip sa Brigada Group of Companies nga panag-iya sa entrepreneur nga si Elmer Gatulpos nga gadumala usab sa tulo ka newspaper edition sa Mindanao. Usa ka TV station nga mao ang Brigada News TV, distribution sa herbal food supplements, mga medicina, cosmetics, engine care products, drug pharmacy, garden resort ug duha ka security agency. Tungod sa walay puwas ninyo nga pagsuporta kanamo mga kabrigada, magpadayon gihapon ang ginahatag na serbisyo sa publiko pinaagi sa paghatag og mas labas nga balita ingon man sa pagsuporta usab sa mga health products sa Brigada Group of Companies. Daghang salamat mga kabrigada sa inyong padayon nga pagsuporta og mga hatag balita karong buntag. Investigasyon sa mga missing persons sa Jensen nagpadayon. Tracker team sa kapulisan sa Jensen nanguna sa investigasyon. Mga station commanders sa GSCTO gibakunahan na kontra COVID-19. Panawagan sa Philippine Medical Association nga magpatigayon og citizen summit gitubag na sa LGU Jensen. Nipasalig karon ang buhatan sa Jensen City Police Office nga ilang ginabuhat ang tanan alang musubay ang nahimutangan sa mga missing persons sa sudan. Kansa kadaghanan kanila mga batanon. Matod ni City Director Police Colonel Gilberto Tuzon nga mi-assign siya og tagsa ka tracker team alang sa matag usa ka natala nga missing person. Aron nga mo follow up, mo investigar og makig-coordinate ngadto sa mga pamilya sa mga nangawala nga individual. Bisan matod pa og nagkalisod ang mga tracker team sa pagsubay, kanunay sab ang ilahang pangutana sa mga kasigbit nga munisipyo, lungsod o probinsya aron nga makakuha og lead. Base sa laysay sa mga pamilya o higala sa mga missing persons, may kalabutan sa lugar kung asa sila ulihi nga nakitaan. Padayon matod pa ang pagbuhat sa trabaho sa kapulisan o dili matod pa sila muundang sa pagpahigayon o investigasyon. Nagpadayon gihapon sa karon ang pagbakuna sa mga personahe sa PNP, partikular na sa Jensen City Police, aron nga masiguro nga anaa ang luwas nga pagkabutang sa matag personahe ni ini isip usa sa frontliners karong panahon na may pandemya. Matod ni City Director Police Colonel Gilberto Tuzon, na una nga mabakunahan ang mga personahe nga anaa nalakip sa A3 priority groups kon ang kadtong may comorbidities. Samtang nagapadayon gihapon karon ang pagbakuna alang sa mga station commanders ni ini, gumikan kay sila ang gapanguna sa matag operasyon batok kriminalidad sa ilang komunidad. May bulan na sab human nga masugdan og bakuna ang mga personahe sa Jensen PNP nga na-assign sa mga border checkpoints. Og ingon man ang mga medical reserve force og ang nurses ni ini sa station health units nga anaa sa tagsa ka mga estasyon sa pulis. Gimando na ni Mayor Ronel Rivera ang pagpahigayon og tanang summit para sa tanang sektor sa Jensen.
Di plano usab nga pagabuhaton ang mong panagpulong sa miyabot na adlaw. Kalabutan nini wala na usab ginakonsidera sa alkalde ang opsyon nga ipalilihom sa 14-day hard lockdown ang dakbayan nga usa sa mga rekomendasyon sa Philippine Medical Association. Sigon sa alkalde, dakong epekto kini para sa panginabuhian sa mga lumulupyo kung ipailawom sa mas strikto nga quarantine protocol ang dakbayan. O wala man sab nagpatuman og hard lockdown ang mga silingan nga munisipalidad. Mao ginakonsidera niini dili gihapon mamahimong epektibo ang hard lockdown. May kabat usab kini og managlain nga reaksyon. Oh, ito na lang kami oi lockdown ni Mayor. Okay lang na kanang Domingo lang gud para pahuway ang mga tao. Para kay Safira, gikalipay niini ang mamahimong pamahayag sa alkalde. Kay ginabuhat lang man na sa tuang mayor para mapaayot ang tanan. Apan adunay pabor nga ipadayon ang pagpailawom sa dakbayan sa 14-day lockdown. Kay nalaman ko sa balay perminti pod. Kay kung sa ilang gusto mo na eh. Taman Hunyo at 30 ang bisa sa GCQ status sa Dakbayan. Padayon ginaawhag sa otoridad ang kooperasyon sa publiko na tumanon ang health and safety protocols aron mapugngan ang padayong pagkuyanap para sa COVID-19. Hasol para sa ubang Pilipino ang pagproseso sa mga bangko tungod sa kadaghang requirements nga ginapangayo. Maong gilusad sa gobyerno ang Philippine National ID System aron mas mapadali ang transaksyon sa mga Pilipino. Sa kinaulahing dato sa Philippine Statistics Authority, ana-ana sa 10,281 ang ihap sa mga narehistro sa GenSan para sa National ID System gikan sa target nga 612,000. All in all, assisted and the online, more than 36 million na ang na-register sa step 1. Now, what will happen after that? Sigon sa PSA, tungod sa ginakatubang na bahad sa pandemya, gitunga sa tulo ka proseso ang pagkuha sa national ID. Sa step 2 registration process, ay kukunin yung kanilang 3 sets of biometrics. What are these? Ito po yung fingerprint, iris scan at saka photograph. Pagkatapos ng step 2 ay ipapasa na yung kanilang information sa aming system sa Manila, sa Quezon City para naman mag-undergo ng process ng deduplication. Ano po yung ginagawa sa deduplication? Chine-check po kung may ka-duplicate, no? Ibig sabihin, baka lang nag-register ang isang tao twice. Gibotyag usab sa PSA ang mga benepisyo sa National ID System. Ang magandang kainatan nito talaga ay yung tinatawag nating use cases, no? So ito yung ma-verify ang person na yon sa mga transaksyon sa government, no? Ito ay makakatulong din para nga malinis yung ating mga listahan. For example, yung mga beneficiaries sa DSWD, sa Department of Agriculture, talagang malinis na yan dahil nakaregister na ang karamihan o hindi kaya lahat. Pagpaklaro usab sa PSA nga libre ang pagparehistro o walay dapat ikabalaka ang publiko sa seguridad sa ilahang impormasyon. Ang ating system kasi ay may privacy by design. Mahirap po kunin ang ating information, no? Let's say kung ako kukunin ko yung pangalan ng isang nag-register kung saan, mahirap po 'yan even if ako yung national statistician kasi naka-encrypt po ang mga information dito. Dili mandatory ang pagparehistro sa national ID apan dako ang matabang ani sa mga transaksyon na ginabuhat sa mga Pilipino. Kalabutan niini anana sa 50 million ngadto sa 70 million ang target sa PSA nga marehistro sa national ID. Regular na ang pagpahigayon og sikpo sa LGU Surala. Sa pinakaulahi nila na operasyon, naana sa 7 kasaag na iro kung stray dog ang ilang nadakpan. Dako usab ang pagpasalamat sa mga residente sa maong inisyatibo sa lokal nga panggamhanan. Naana sa 7 ka stray dog ang nadakpan sa LGU Surala sa ilang pinakaulahing operasyon sa mga stray dog. Mao kini ang sustainable initiative through appropriate control measures for the protection and prevention of the people against rabies, willfully kung sikpo. Tumong niini, malikayan nga adunay sila'y mapaakan ng mga tao o makalikay usab sa rabies. Tubagsab kini sa panawagan sa mga motorista nga kung mamahimo, wala na'y saag na iro nga sa kadalanan nga usahay maoy rason sa disgrasya. May numdumang Disyembre at 3 tuig 2021, gipahigayon ng sikpo saad sa lokal nga panggamhanan, magabadayon kini panawagan usab nila sa mga dunay alaga nga iro, mamahimong responsable o dili kini pasagdan nga anaalang sa dalan.
Mga kabrigada, 66 kabagong kaso ang nadugang sa mga nagpositibo sa Jensan. 58 sa North Cotabato, 113 sa South Cotabato, samtang sa Sultan Kudarat, 48 ang nadugang. Sa karon, anaana sa 708 ang ihap sa mga aktibong kaso sa COVID-19 sa rehiyon, kung asa 5,513 ang kinatibuk ang ihap sa mga nagpositibo sa COVID-19. Samtang mukabat na usab sa 4,635 ang ihap sa mga nakarecover, samtang anaana sa 170 ang namatay sa maong sakit. Mga kabrigada, mo kana ang atong hataw balita karong Lunes sa Buntag at ang iyong mga balita karong hapon sa Ronda Brigada. Mga kabrigada, daghan jud kay ta ginaagian labi nato mga kabrigada nga gasulod adlaw-adlaw sa ilang mga trabaho para lagi tayong on time at active sa work. Mga kabrigada, magnigari para mabalanse mga nutrients and minerals po ninyo para active at on the go lang tayo always. Available po ang nigari sa mga brigada pharmacies at sa mga pharmacies malapit po sa inyo. Ken, para yun sa iyo. Nasistress si Justine at si Mike dahil sa iyo. Muntik na ako po eh. O siyempre, karon mga kabrigada, kay siyempre, di ba? Kaya di ba, arang dako ang chance nga posible na po niya mag-ulan. So, importante dyan niya kusog ang itong kalawasan o para kusog ang itong immune system, lima na kapatak sa nigari. Arong healthy ang itong kalawasan o ang itong adlaw. Sa gabi mag-nigari, no? Oh, ano sa gabi? Alive. Para mag-isigari. Hindi ka makatulog eh, yung gabi eh. Para maaga ka dito. Huwag ka na makatulog. Mga kabisada, unsa man itong ginapakagyan, kalisod mo kalipay, kami yung kauban Lunes at Biyernes sa adlaw-adlaw tutukra mo sa Morning Hataw. Mga kabrigada, meron tayong cash oras-oras sa Brigada News FM sa ating bagong promo, ang mahiwagang kahon. Makinig kayo sa Brigada News lalo na alas 10, hantod alas 12 sa Unto. Kao ba na inyong Morning Hataw ka Brigada nga di magsawa. Magatod sa inyong kalingawan matagadlaw. Ako si Justine Manansala. Daghang salamat sa inyong suporta mga kabrigada. Dili mi mawad ano gana nga ipaabot sa inyo ha ang mga importanteng balita. Ako si Kent Abrigana. Ako si Dil Bartolaba. Be proud of Jensan again. Barog Jensan! Og kinia! Morning Hataw!